mga iyaan kabulok ko na daghan kayo nabudol diri sa TikTok. No? Daghan kayo nabudol na mas kaunsang produkto diri na nanggawas diri sa TikTok shop. Oh, isapot ko ana na nagpalit ko og Das Smart Vacuum Cleaner gikan sa Derma. Excited kayo ko na gamiton kini kay tungod sa ako ang di naman siya hugaw akong balay pero ganahan jud ko ani og daghan kaayo good reviews og nindot jud ni ilabi na ha sa mga naay mga anak dihang dapit. O karon na ako diri sa kwarto sa ko ang manghon og pisingin nato kung unsa ka ba gayud ka tinuod ani produkto ha na makalangkat og mga hugaw. O makita ninyo na sayo ni gayo siya gamiton no inyong isaksak imo siya pisliton katong power inya imo siya inodnod sa iyong kama no kusog kaayo ni siya musuyop sa naon masuyupan. Hey, ako wala. Sige daw bay kani ako ang kama bago na ko nagipalit og ang bedsheet bag-o ni tan-awa na to kun naabay masuyop ani vacuum be. Anak kanindot ani kay adunay kani HEPA filter, UV sterilization, patay ang mga insekto, limpyo pa gyud og mauwa gyud ang mga virus. Dili man naarte ko no, pero tagatulog dako adunay mukusi sa ako ang bugan. Wala man koy kuting diri dapita, pero ang ako lang kay usay nagakaon ko diri sa kama. Maong katol-katol dahil amigas. Sa mga naka-follow sa kuha diha mga iyaan, nakit-an jud ninyo ako ang banay nagianay. Isod kay pagmata nako sa buntag no, na nahugnor di akong balay tungod sa insekto mo na pagpalit mo ani og wala ko nagdahom nakusog kini manuyop pay og hugaw og tan-awa ninyo o padi ay o dahil hugaw dali na ni hinluan og ibutan ako ni sa ako ang sa yellow basket palit na mo.